Hi mga friends, sugod na kita. Naghimo ta sa tunga sa ato ang buwak. Itong igloo. Kanya tayo tulo ka buwak. And then, igloo na to ani. Tulo ka buwak. Ani ang tunga sa ato ang buwak. There you go. Then, kani, ato na silang itapo-tapo. Itong ipatunga. Nato silang butangan o tag glue mahurot ani. Bago pa ko ani maghinahinay ko. Karon master na gamay. There you go. And then kani bali mo niya akong take sa peonies. Pero wa pa ba ako nakakitag peony nga ingani cream. Then atong idugang dire. Layers and layers ragod ni siya. Then kana. Then maghimo pud tani. Itong idugang dire. Itong idugang. And kani. Then, ato na silang itapo sa kindakan.
And butangan to sa ilang center. Right there. There. Last one. There you go. Butangan na to stem ugma po. Para kompleto. Ano po tayo? Dahon hinimo para ano. See? And there you go. So, atong butang stem ugma pohon. And complete. And the same way, ato na silang tapo-tapo. Ano ko yung mga nahuman. Pero nato ko mga gamunon. Umat na po ni kay. Time to get some rest. Good night. Thank you for watching.